Unsa may nahitabo sa gitawag og Huwebes Santo? Unsa man ang mga butang nga nakapahimong importante sa atoa ning maong gitawag og adlaw. Kining atong pagtuong Katolika manggod nagsaulog manggod ani tungod sa hinungdan nga atong gihandom ang pag-antos og kamatayon pagkabanhaw sa tuang Ginoong Jesucristo, and at the same time mao magud ni ang paghandom sa nato sa tawag ining kaluwasan nga ato ang naangkon isip mga anak sa Dios, and at the same time isip mga gihigugma sa Ginoong Dios. Kay karon nga panahon atong gisubli paghandom ang kaluoy ug gugma sa Dios dinhi nato, ug tungod niini iyang gipadala ang iyahang bugtong anak ng atong Ginoong Jesucristo, and at the same time pinaagi niya ang pagpadala na sayod kita nga kamatayon ang iyahang katuyuan. Mamatay siya aron kita malukat ni ining maong gitawag og kasalanan. So karong gitawag og adlaw nga Huwebes, or sa ato ang terminong Katoliko gitawag siya Huwebes Santo. Katawag biya ko aning mga amigo nato nga mga dili Katoliko kay patiban naman kanang word nga Huwebes Santo pangitaon pas Biblia. Ang problema ng mga tawhana kay bisan pagkapila nato tagaag nakasulat di magyapon na sila tawag ining mutuo. Pero kita mga Katoliko di maguti pareha na nila nga gusto lang letra por letra. Kay ang pagtuo nga gitukod ni Kristo, gibilin ni Kristo sa iyang Santa Iglesia, gibilin ni Kristo sa iyang gitawag simbahan, dili man sula eskriptura. So mao na nga nganong naantay gitawag og Huwebes Santo tungod sa hinungdan nga ato ang gitake or ato ang tawag ining nagsilbi ato ang gitagaan og dakong importansya kining maong mga adlaw isip usa ka paghandom og pagduyog sa tuong Ginoong Jesucristo nga inay kita ang mag-antos dito sa krus, kita ang mahitabo nga tawag ining silutan unta sa silot kamatayon apan giako kana sa tuang Ginoong Jesucristo. Tanawa ra gud ng mga minahaltos kinabuhi, di ba? Kung makita nato nga nagtinga na kanang mga adlaw ikuan gyud na tawag kani importante na sa usa ka gitawag og pamilya. So mao pusab ni ang ato ang gitawag og pagtuo. So ang matagutlo or ang matagutlo matag panahon before namatay ang atong Ginoong Jesucristo, importante ka na alang kanato. Nga naman sa hinungdan nga sumala pa ni San Pablo, Hebrews chapter 13 verse 7 nga hinumdumin ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto nga nagwali, tawag ina kinabuhi og namatay tungod sa pagtuo. Nga naman kay kinahanglan awaton ng ilahang pagtuo. Nya nga atong Ginoong Jesucristo dili kay simpleng pangulo, kung dili siya ang pangulo sa tanang mga pangulo, hari sa tanang mga hari, Ginoo sa tanang mga Ginoo. So mo ni hinungdan na kitang mga Katoliko naghandom ni ining maong gitawag adlaw nga naman kay mao kini ang bisperas sa iyahang gitawag og kamatayon. Unya kini nga panahon na ay gibilin ng atong Ginoong Jesucristo nga dako nga timaan ngadto sa iyahang mga apostol. For example, kanang pagtukod niya sa Santa Eucharistia. Kay mao biya ni ang panahon nga diin gitukod ni Kristo ang maong Santos nga Eucharistia or gitawag og Santos nga misa nga mo iyang gibili nato. Itong niingon siya ba nga, do this in remembrance of me. Buhata kini sa akong handumanan. Nga naman tungod sa hinungdan nga pinaagi ni ana atong madawat ang iyang lawas, atong madawat ang iyang dugo, pinaagi ni anang maong sakramento nga diin iyang gitukod o gitugyan or iyang gihatag din nato aron makabaton kita grasya. Kay sumalapan niya sa Juan kapitulo 6 bersikulo 52 hangtod 56, bisan kinsa nga dili mo kaon o moinom sa iyahang gitawag og dugo, walay kinabuhi ang gitawag og walay katapusan. So man ang kinahanglan modawat niya pinaagi ni ining maong gitawag og sakramentuha. So mo na kini nga panahon mao ni ang pagtukod ni Kristo sa gitawag og Santa Eucharistia, and at the same time mao kini ang ordinasyon sa mga apostol. Isip una niyang gitawag og mga pari nga magdumala sa mga grasya na iyahang gitugyan sa iyahang gitawag og Santa Iglesia. Katong pag-ingon niya, do this in remembrance of me. St. Luke chapter 22 kung wala ko tawag ini nga masayop. So karon kining mo ang iyahang gitawag og mga pari nga mo dumala sa iyahang gitawag iglesia tungod ni anang maong pulo nga do this in remembrance of me. Yon gihimo kini sa ibuok niyang simbahan. Ngano man kay ang paghandom sa Ginoong Jesucristo dili lamang kay sa kausa sa kapuy kung dili
based sa kinabuhi o kinaiya sa mga apostol, adlaw-adlaw nila gihandom ang ato ang Ginoong Jesucristo. Munang Acts of the Apostles chapter 2 verse 46, 45, 46. So adlaw-adlaw nilang gihandom ang Kristo pinagi sa pagtipik-tipik sa tinapay. So kung ato ang tan-awon, ato ang aninawon pagsakto, kining maong adlaw mao ni ang panahon nga murag silbi na ay panamilit ang ato ang Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga apostol. Nga mo ni panahon na mo ni ang bispera sa iyahang gitawag og pag-antos nga ang hingpit ug ang perfect, ang pure nga tawag ining lamb nga i-offer dito sa Dios kay syempre ang Ginoong Dios ang iyang amahan. Hebrews chapter 10 verse 5, dili man buot nga tawag ining dili gusto o wala siya mahimuot sa mga halad nga mga mananap apan ang Dios nag-andam og lawas alang kaniya. So buti pasabot na ay dugo ug unod nga gamiton si Kristo alang sa gitawag og pag-offer ngadto sa Dios isip offering nga tawag ining pure aron matuman tong giingon ni propeta Malakias kapitulo 1 bersikulo 11 nga ang pag-offer og sakripisyo nga ihatag dito sa Dios, i-offer ngadto dito sa Dios is perfect sacrifice, pure sacrifice nga ihalad sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan gikan sa pagsubang hangtod sa gitawag og pagsalop sa adlaw. Ihal ang putli nga halad igahalad ngadto sa Dios. So mo nang panahon lang nga gitukod ni Kristo ang maong gitawag og sakramento. Ano man kay para aron mao ni ang fulfillment kumbaga sa katuyuan sa Dios nga kanunay siyang daygon, kanunay simbahon pinaagi sa pag-offer og pure and perfect sacrifice. And that pure and perfect sacrifice refer kana dito sa lawas ug dugo sa Ginoo nga gino-offer adlaw-adlaw sa gitawag og mga pari. So mo ni panahon lang atoan ang gihandom kung sa kuan pa namilit ang atong Ginoong Jesucristo sa iyahang tawag ini mga apostol nga kining panahon na i-test ang inyong gitawag og pagtuo. Bisan gani ang mga apostol kani adto nagkabuang sila nga naman tungod kay sama sa mga tao karon nga usay wa nay pagtuo. Murag silbi ang ato ang tawag ining panahon karon sa pagtagad ni ining moong Kwaresma nagtuo sila it is an ordinary day or holiday daw pero nasa lang unahon na is mag-rest lang sila dili usa kini ka holiday buti pasabot balaan nga adlaw ngano man kay ato ang gi-commemorate, ato ang gihandom, ato ang gi-celebrate ug miubanta sa pag-antos Ginoo nga miluwas kanato pinaagi sa iyang kamatayon pagbuhis sa iyahang kinabuhi. So mo na kitang mga Katoliko sa karon nga panahon so syempre after the tawag ining commemoration sa institution sa Santa Eucharistia after sa paghuga sa gitawag og sa tiil so maghimo kita og bisita iglesia yon. And sa naandan magbisita iglesia ta dapat not less than 7 kung naate duol sa gitawag og mga tawag ining lain-lain nga mga simbahan not less than 7 every tawag ining every parokya or every parish or every iglesia nga ato ang tawag ining bisitahan is dapat na atay intensyon nga ihatag nato atong i-offer nga atong hangyon sa Dios and at the same time i-offer nato atong kaugalingon nga pinaagi ni anang maong bisita iglesia mamahimo nga mabulokon kini and at the same time makadawat katag indulhensya nga gihatag kanato sa Santa Iglesia. And at the same time so every bisita nato sa tawag ining mga simbahan is mag-offer ta og at least isa ka hamana mo tulo ka maghimaya ka Maria o sa ka Gloria kay para yun pagsimba pagduyog sa Ginoong Dios nga tawag ining nag-antos para nato atong simbahon si Kristo. And yun nibisita ta sa maong gitawag og mga parokya sa maong mga kapilya or tawag ini sa mga simbahan nga naay na exposed nga gitawag og Blessed Sacrament kay mo man atong i-adore mo man nga ato ang tawag ining simbahon sagad sa magbisita iglesia priyagaba magsuroy-suroy dili na ang pagbisita iglesia dili na pagsuroy-suroy kung dili ang pagbisita kang Kristo sa Santisimo Sakramento sama sa mga apostoles nga miuban kang Kristo nga nagampo dito sa tanaman sa Getsemani. So mo na nga atong tawag anang ginabuhat so dapat kung sa kuan pa magtukaw. So ang exposition ana sa bawat parokya kung tawag anang wala ko masayop is from after the sa misa sa tawag ining kanang pag yung Eucharistic institution paghuman sa misa so i-expose ang Blessed Sacrament ibutang dito sa tawag ining side altar
ibutang niya dito ta tawag ining mag-adore. Kay mo man ang panahon na nga ang lawas ni Kristo gibalhin ba. So para kung sa kuan pa ba dito na siya itaral sa tawag anong hukmanan. At the same time ang mahitabo ni ana is muna ang hudyat nga atong gisaulog ang pag-antos sa tuang Ginoo nga si Kristo. Anong importante man kini nato? Importante kini nato kining maong gitawag og kasaulugan tungod sa hinungdan nga kita nga mga Kristiyanong Katoliko, importante ka nato ang iyang kamatayon. Ngano man kung dili tawagan nang wala namatay atong Ginoo nga si Kristo, wala man tay kaluwasan. Di ba ingon ang Ginoo nga si Kristo, St. John chapter 15 verse 5 to 6, without me you are nothing. Kung wala ako, wala mo gitawag og mahimo. So buti pasabot kay kung wala ang Kristo, wa man tay mahimo. So kining mong iyang kamatayon mo ni ang nakapahimong importante sa gitawag og atong paghamdom og kasaulugan ngano man tungod kay sa iyang kamatayon nga atong gihamdom is kita ang tanang tao naluwas, pero ang makadawat og hingpit na kaluwasan kadto ra pong dawat. Kay objectively speaking, yes, gihatag ni Kristo ang kaluwasan alang sa tanang tao, pero gamay man pud ang gidawat. So mo na hinungdan nga wala magsaulog ta kay importante nato ni. Katong mga Katoliko, importante nato ni kini pagsaulog nato sa Semana Santa, particularly karong adlaw, Huwebes Santo. Ayun atong buhaton ng atoang kung sa kuan pa ba ang atoang tiunay nga pagkakatoliko, atong duyugan ng atong Ginoo pinaagi sa atong paghamdom sa iyang pag-antos, pagkamatay ug ilabi na kining gitawag og pagkabanhaw. Kay dili kompleto ang atoang pagsaulog sa Semana Santa kung tawag ining di nato ni apilan nga mga kasaulugan tanan gikan sa Huwebes Santo, pagtukod sa Eucharistia, pagkahuman yon pag naitawag ang exposition sa matag parokya, magbisita iglesia ta, then pagkahuman pagka Biyernes maghimo sa gitawag og istasyon sa cross. Actually natin mga time nga ato ang magsilbihan dumon ang mga panahon sa mga nanghitabo ang mga panahon na. So mo na nga to ang tawag ining i-present nato sa next nato nga tawag ining episode mahitungod sa gitawag og Semana Santa. Okay, so uban ko ninyo sa lain na pong episode unya or ugma atong ihatag ang mga detalye concerning anong ingon ani nga atong gitawag pagtong, anong ingon ani nga atong gibuhat. Nganong kita mga Katoliko mobuhat ug ingon ani mga butang sa panahon sa gitawag og Semana Santa. Ug unsa man tong mga kanang sa faith good nato o kanang sa pangapatuo-tuo kay daghan kay sa Semana Santa daghan kay patuo-tuo. So mo na ang ato ang tagaan og igo nga gitawag og pagtilaw. Okay, sa kanang Subok Prayers, TV Apolia.gov naging panguluhan ng ipangunahan sa Catholic Apology International sa mga kabalan sa LCA. Sa mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang, nagasupport ng programa. Sir RJ Seno, temporing manamilkin yung mingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Ave Maria, Viva Cristo Rey.